Naghatag og walay kinutuban nga kusog. 2 Samuel kapitulo 22 bersikulo 33. Ang Dios maoy akong malig-ong kuta, ug siya nagamando sa hingpit diha sa iyang dalan. Kita adunay gamay nga ideya sa kalig-on nga atong maangkon kung kita mo konektar sa tinubdan sa tanang kusog. Kita mahulog ngadto sa sala balik-balik ug nagunahuna nga kini mao gayud kanunay. Nagkupot kita sa atong mga kaluyahon, ingon nga kini usa ka butang ay pasigarbo. Gisultihan kita ni Kristo nga kinahanglan natong ibutang ang atong nawong ingon sa usa ka santik kung kita makadaog. Iyang gipas-an ang atong mga sala diha sa iyang kaugalingong lawas sa kahoy, ug pinaagi sa gahom nga iyang gihatag kanato, kita makasukol sa kalibutan, sa unod ug sa yawa. Unya dili nato hisgutan ang atong kahuyang ug kakulang, kun dili si Kristo ug ang iyang kusog. Kung maghisgot kita bahin sa kusog ni Satanas, ang kaaway mas lig-on nga mogapos sa iyang gahom nga rika nato. Kung maghisgot kita bahin sa gahom sa usa ka gamhanan, ang kaaway gipaatras. Samtang kita moduol sa Dios, siya mopaduol kanato. Ang pulong sa walay katapusang Dios maoy atong giya. Pinaagi niini nga pulong, kita nahimong maalamon ngadto sa kaluwasan. Kini nga pulong anaa kanunay sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga ngabil. Kini nahisulat mao ang atong angkla. Kadtong naghimo sa pulong sa Dios nga ilang magtatambag, nakaamgo sa kahuyang sa kasing-kasing sa tawo ug sa gahom sa grasya sa Dios sa pagbuntog sa matag dili putli, dili balaan nga tinguha. Ang ilang mga kasing-kasing kanunay nga mainampuon ug sila adunay magbalantay nga balaang mga anghel. Sa diha nga ang kaaway moabot sama sa baha, ang Espiritu sa Dios mopataas alang kanila og usa ka sumbanan batok kaniya. Adunay panag-uyon sa kasing-kasing kay ang bililhon gamhanang mga impluwensya sa kamatuoran maka-impluwensya. Kinahanglang mas pamilyar kita sa atong mga Biblia. Mahimo natong sirad-an ang pultahan sa daghang mga tentasyon kung kita mo pasalig sa paghinumdom sa matag tudling sa kasulatan. Atong tabunan ang dalan ngadto sa mga pagtintal ni Satanas pinaagi sa nahisulat na. Makasugat kita og mga panagsumpaki aron sulayan ang atong pagtuo ug kaisog. Apan kini makapabaskog kanato kung kita makadaog pinaagi sa grasya nga andam ihatag ni Hesus. Apan kita kinahanglan gayud nga motuo. Kinahanglan natong sabton ang mga saad sa walay pagduha-duha. Hangiwa ang usa nga gitintal nga dili mo tan-aw sa mga kahimtang, sa kahuyang sa kaugalingon o sa gahom sa pagsulay, kundili sa gahom sa pulong sa Dios. Ang tanan nga kusog niini ato.